Ay, sakto. Sagay gani. Magbilin og pang-uli. Dili kay matug sa daan o bisag asa. Bisa nahubog. Muli sa saktong balay. Oh. Abot ako sa mua. Oh. Tug ba dili magiging ba? Agi. Oh, tug. Oh. Ah. Kang. Og makaable pa, makasirado. Dapat sa asawa, oh. Nanganag kahubog, tanawara kalaki niya. Si pare? Pare? Ano? Pare? Pare? Ano naamang ka diri, pare? Sige, love, samok na ka love, kaya kubog ko. Lab? Sus, pare. Ano wala man ka nisulti na ko, pare nga. Naibog di ay kanako. Parehas ang tatanduha. Naibog ka nako ako pag naibog sa gumimo. Sana all. Sus. Ay, ninjud pare kay naa ka diri. Kay nga rin man jud ka. Naon lagi tika. Uy, sabod ka. Uy, sugot lagi ko. Mare, nakakadiri sa mong balay, mare. Nakaka sa mong balay. Ayaw, nagsaba pare. Dili man din Tagaan ang ka balay. kuan dali. Iyo, oy, Mari, ayaw, oy, pagingana, Mari. Dili ko ano, Mari, nasayop ra ko uli. Inuara ng konti. Hubog ra ka. Nasayop ko uli. Ay, Ayaw, dili. kuan pagid ka pare. Uy, sugot lagi ko. Dili lagi ko. Sugot lagi ko. Ayaw ba? Ayaw, intan, ano? Intan ka, Mari. Virgin, bakay ko, Mari. Ayaw, intan, Mari. 2 hours later. Kalame, Mari. Ini mo, Mari, ay. Diba? Ayun, dito ko nimo pare. Waktu magmahain na. Saag ko rin naman. Tawag na ito, Mari, kay. Ano, Lami ko sa ingon dito ko labad nimo. ako, da. Ay, lagsaba ni Mari. Pare, ha? Ikaw, Perminti, pagkagsaba. perminti are diri pare. Oo. Sarya! Sarya! Asa naman ni dapitan yung tawhana, oy? Maghubog-hubog, ya di mo ulig tarong. Asan sa katunatog ng tawhana ni? Pagka, uya ba ng tawhana ni, oy? Maghubog-hubog. Di kibaw mo uli. Oh my Puta ng tawhana, asa man na sa pangtaon, oy? Sarya! Di ba naman yung tawhana ni, eh? Patak ka na po ng tug. Tawhana ron. Asa na siya dapit ng tug na sa dani. Oh no. Sarya! Mare! Oy! Ay! Ay, pare! Unsa man taong ka, Mare? Mura magag nahadlok, nakakita ka na ako. Nagunsa, asa ka, Mari? Nangintalay ko sa kumbana, Mare ba? Nakakita ka niya, Mare? Mo? Oo. Wala ra ba ko kabantay, Mari? Namay, nagsulti na ako dito sa unahan. Good nga, diri ko na niagi si Saryo. Kasi Kasi kay agianan man ni diri, Mari. tanawa ko na diri sa ubos ninyo, Mare. Basi natug ba? Grabe sa niya kumbana, Mare. Ay, mahubog, pataka lang. Bisig asa lang matug ba? Mao ba, Mari? Nabalaka na dyan ko ito sa kumbana, oy. Pangitaa lang dito, Mari. Wala siguro to diri, Mari. Oy, Wala dyan tira, Mare. wala lagi, Mari. Itaasa man, tanaw siya pangitaon. Ay, apoy na dyan ko si pangita, pati pang inita. Pangitaa lang dito, Mari. Wala dyan tira. Mari, makulit na ko, Mari, kay. Buntag naman di ay. Sarya! Mare, ingon ka wala. Naaman lagi na sa saryo, Mare. Ganun na, kadali. Naaman day kasaryo nakalimot ko. Ay, naitago ninyo dosa.
Wala, uy. Unsay wala? Nakat. Nganong wala man kay sanina ato? Ako kasukas ko kay natugo limuti Ay, hubog di na ko. manimo pa rin. Ano, araw ba di na itabo na Wala pagkagiin, dito ha? na si Mario. Ikaw ba ba? Nung sa mo to ka Mario, ay kabalo ka na asawa, patol ka. Hoy, for your info, siya ni Ari sa amua. Oh my god. Nga ano ni patol na saga? Ay, natural! Kana, grasya na imo pambalibaran. Ano resulta ni mo kapala hubog ni mo patakala kag tulog. Patakala kag bisag asa ra ka matog. Sagot ako sa mo na makag irong buang. Uli na ta. Sa pag-uli. Ano, uli man na tangi, uli. Ano, uli man mo? Tirira na siya. Si Jerry. Bala ko dapat mong uli na. Uli na ta. Kung mukuyog ko, panagutan niya ang nahitabo na mundo, ha? Kasi panagutan oy nayabag Panagutan niya mo, buntis ko! Hala! Hala, buntis lang kanin niya. Kada sa pala mo nag ana. Gabi pa. Oh, Wala buntis na hindi. Mura buntis nag-iro. lagi ko. Mura nag-iro. Animal ko. Sa buntis ay wala ko kay kanundom na natabo na mo. Ay, ingon, magkikalamian ni mo, Mare? Ako ko nagstorya. Asa mo ka? Dire. Lamian ba di ko? Lamian. Sa imo dyan yung dalon? Dalon ako. Wata ko da, ha? Wata ko da. Nana mo pawat ka. Wata, ha? Wata. Muli na ta. Muli ta. Mukuyog ko. Mukuyog ko ninyo. Asam ko oy. Mukuyog ko. As kung asa siya. Mukuyog ko ninyo. Asam ko oy. Mukuyog ko. As kung asa siya. Pinayabag man ka ikaw kay gilas kayo. Mukuyog ako. Aliman ka. Sabihin ka na sabihin.